Adunay mga tawo nga moingon nga magabaan ra na siya sa dili madugay. Mutuo ba kamo ni anang gaba? Well, ang gaba is kung maghisgot kita ni ana sa atong spiritual life sa Bible, no, wala magtudlo ang Bible og gaba. Ang gitudlo sa Bible mao ang principle of sowing and reaping. Kung unsay imong gipugas, mao gayud ang imong anihon. So, kung moingon kita nga nagigabaan kay mapalabi-labihon, dili man kana siya nga mooy reason, no? Ang ato lang kuan diha nga iyan ang ani ang iyang gipugas. Kung nag-ani siya og kani bitaw dili mga maayong buhat, mo palabi-labi sa iyang isig kaingon, dili maluoy, mo pasipala og istorya, mo pasakit og mga gibati bitaw pagbati sa tawo, natural mao gyud kana iyang anihon kay maumay iya ang gipugas, no? Aduna pud kanay gitawag nga kanang from generation to generation bitaw kana bitang ug unsay na buhat nato sa ato ang present generation sa mga anak, sa mga ginikanan, ato yung mag-expect yun kita nga mubalik ka na, no? Mubalik ka na kanato, mubumirang ka na siya, no? So, pareha ng mga anak nga musukol og ginikanan, mutubag-tubag og ginikanan, dili maantigo mo tabang sa ginikanan, mag-expect na lang kita nga mudangat usab kana kaniya kung siya na ang mahimong ginikanan. So ingon ana lang ang kinabuhi, what you give is what you take, no? Sowing and reaping. Ug unsay imong gipugas, mao gyoy imong anihon. So maglikay kita ni ana, kinahanglan nga mo ani kita or mupugas kita og kaayo, mupugas kitag katarong, mupugas kitag kaluoy, hustisya, ang gugma aron mo ani usab kita ni anang mga alanihon sa gugma, sa kaluoy, pagsabot, no? So ingon ana lang ang kinabuhi, the principle of sowing and reaping. There is no such thing as karma or kana ilang giingon nga gaba. Wala kana siya sa Christian faith, sa Christian language. Wala gid kana siya. Apan ang gitudlo sa Biblia, the principle of sowing and reaping. So, mao kana ang ato ang mga hisgot-hisgot karon may tungod sa sowing and reaping.